Quick response team sa mga investigador sa Commission on Human Rights gipada sa Negros Oriental. Samtang gikatagda usab nga mopadala og mga forensic expert ang CHR nga mususi sa masamad sa mga nakalas. Gustong masayran sa Commission on Human Rights ang pamaagi kung giunsa pagpusil ang 14 ka mga subject sa warrant of arrest nga misangkot sa ilang kamatayon. Si ani ang report. Gitanaw sa mga investigador kung doon na ba'y pattern sa kamatayon sa 14 ka mga lalaking namatay atol sa pagpatuman sa uplan sa Oron sa mga lungsod sa Negros Oriental. Sagad sa nahinabi sa mga CHR investigators, managsama kuno ang gisulti sa pamilya. Naalarma ang CHR sa kadaghan sa mga nangamatay. Ang style ko no sa kuan pag-operate may pagkatukhang style. No, kana bang pagsuod sa mga pulis ang family members gipagawas, after which madungog nila nga naibuto sa suod, no? So we are going to establish that pattern kay kung ingana sad ang pattern sa victims dito sa Manhuyod ug sa Santa Catalina, sumo na atong gitan-aw kung naay pattern ang operation sa kapulisan. Gitataw sa CHR nga bisan og lehitimo ang operasyon sa kapulisan tungod kay gihanigan kini og search warrant apan posibleng malahi na ang mga mosunod nga hitabo. Gipanghimugatan sa ahensya ang pagrespeto sa katungod sa mga tao. Bisan og lehitimo ang usa ka operasyon apan wala kini maghatag kuno og lisensya sa pagpatay. Gikatagdang mopadala og forensic expert ang CHR sa Negros aron masuta kung asa gyud nangaigo ang mga taong nakalas. Nasa konstitusyon nga ang panalipdan or proteksyonan sa atong gobyerno ang kinabuhi sa tao without discrimination, pero ngano man karon in the sense nga operation sa atong kapulisan mostly no recently na alarm ta ani kay namang mga kinabuhi makalas, no? So na ano ba inconsistent sa policy of the Philippine government. Kauban si John Zulon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.